Pagsulod pa lang sa Dapitan City, tagbuon ka na sa mga nagkadaiyang Christmas decorations sa may rotonda sa Barangay Pulo. Din makita ang mga naandan nga dekorasyon sama sa Christmas tree, snowman ug uban pa. Apan ang nahimong atraksyon karon sa mga bisita mao ang smart lighting system nga gigamit sa ilang Malapalasyong City Government Center. Makalingaw og nindot sud-ungon ang daw nagsayaw-sayaw nga klase-klaseng kolor sa mga suga mentras gikanta sa taga-UP Madrigal Singers ang paboritong Christmas carols. We're enhancing an already beautiful, majestic, grand City Hall. Now sometimes kasi we forget as Dapitanons na ganito kagandang City Hall natin, and we need to i-revitalize natin yung mga Dapitanons to show them na hindi lang siya maganda during the day, pero actually mas maganda siya at night, no? Gawa sa smart lighting system, makita gihapon si Santa Claus nga nagsakay sa iyang karwahe nga giguyod sa mga reindeer ug ang mga gahiganting kandila nga nagsimbolo sa gugma, kalipay ug kalinaw. The lights are very appealing to the eyes, especially na colorful yung mga lights. So as students, no, nakakawala ng stress talaga yung mga lights, especially na na-feel talaga namin yung Christmas season. So it's a way of, living the Christmas spirit, uplifting the Christmas spirit po. Kalipay ni sa lights ka nakita na mo dire. Very colorful kay siya, ma'am. Bali maka-amaze kay labi na sa mga bata. Aduna say fireworks display nga naghatag og dugang lingaw sa mga bisita. Dina Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.